Usa ka bulag nga andam buhaton tanang paningkamot aron lang makakaon ug mabuhi sa aning kalibutana bisan tuo dili niya makita ang kanindot sa iyang yutang gipuy-an. Pero bago na unta hinaot i-share ninyo atong video para daghan makakita alang-alang sa atong bida karon. Siya si Johnny Montero, 41 years old, pero bago ninyo siya maila-ila agihon sa nato ning kalasangan padulong sa ilaha. Mao ning ginatawag nila nga sityo Mayahay, pero bago nato na maabot magbaklay sa ta og halos isag tunga ka oras gikan sa bungtod nga atong gitindugan padulong didto sa pikas bungtod. Rason nga nung naabot mi diri kay naay nangayo og tabang para niya. Sa pag-report pa lang niya murag gikumot akong kasing-kasing. Interesting na kayo ang iyang sitwasyon. Maong nanugal na gid mi puhunan pangurso og kusog lasang nga mamong subayon dili babag sa amo para ipakita nako iyang sitwasyon sa inyo ha. Kauban ako akong body nga mao ra gyud akong kauban sa tanang lakaw namo. Human sa sobra oras namong binaklaya makita nato ning usa ka balay nga nag-inusara sa pinakataas nga